Pamalandong sa Ebanghelyo karong adlaw, Hulyo 26, 2025. Ako ra ba ang wala masayod nga si Jesus migamit og yano nga mga istorya aron pagtudlo og dagkong mga kamatuoran? Kining sambingay bahin sa sagbot, dili lang ni bahin sa pagpahuma. Bahin ni kanato. Sa Mateo 13, gisaysay ni Jesus ang istorya sa usa ka mag-uuma nga nagpugas og maayong liso. Apan adunay misulod nga tago ug nagkatag og mga sagbot taliwala niini. Ang mag-uuma wala magdali sa pag-ibot sa mga sagbot. Naghulat siya, ipasagdan ang duha nga motubo hangtod sa ting-ani. Kini usa ka istorya bahin sa pagpailob o pagsalig. Usahay, gusto nato nga ayuhon dayon ang tanan. Apan nakita sa Dios ang mas dako nga hulagway. Nahibal-an niya kung kanusa mulihok. Busa kung bation nimo ang gubot nga kinabuhi. Hinumdumi, salig sa panahon sa Dios. Magmapailubon kita, magpakita og kaayo bisan kung lisod. Sa katapusan, ang kaayo sa Dios mudan-ang.